Oy, kahibaw ta nga diri sa Pilipinas ang pinakadato is kanang gitawag na si siblings. Kanang si siblings mao na ang mga anak ni Henry C. So kana sila mao si Henry Jr., si Harley, Sir Herbert, Teresita, si Hans ug si Elizabeth. So kana siya mga anak ni Henry C. Pero atong vlog karon is atong isgutan ang kinabuhi sa ilang amahan nga si Henry C. Diunsa niya pagdalang iyang mga negosyo, unsay mga sinugdanan ug nganong niabot sila sa ingana nga status karon nga silang pinakadato sa Pilipinas. Karon daghan na kaayo ang nagbuhat og vlog about kang Henry C, no. Daghan na pud tay nahibaw-an kang Henry C nga sila ang tag-iya ng SM, no? Napo sila real estate nga SMDC, sila pud tag-iya ng National University, Asia Pacific College, China Bank, Ace Hardware, BDO, Watson og uban pa. So kana atong mga nahibaw-an kay mao man na ang gina-vlog sa uban ng mga YouTuber, sa uban ng mga content creator, which is sakto guna siya. Pero karon sa atong video is mag-focus ta sa mga kaagi o giunsa niya pagdalang iyang negosyo sa pinakataas na level sa gitawag nga pagninegosyo. Kahibaw natatanan sa mga success ni Henry C, no? Pero atong sigutan lagi karon is giunsa niya pagdala ni siya sa taas unsa iyang mga kaagi. Na makakuha pud tag lesson ani ug ma-apply nato sa atong kagalingon o sa atong mga negosyo, no? So kini si Henry C, no, na anak ni siya atong December 25, 1924 dito sa China. Gikan siyang pag-anak after 12 years, no, nianhi sila diri sa Pilipinas uban iyahang papa. Kadto 1936 to sila. So 1936 sila niabot sa Pilipinas si Henry C ug iyahang papa og nagtukod pog negosyo diri iyahang papa. Katong naanay negosyo iyang papa, si Henry C nagtabang-tabang na sa iyahang papa. So in short, bata pa lang si Henry C, 12 pang edad is na siya hands-on nga training experience about sa business. Pero kadto na mga panahon wala na himong successful ang iyang papa sa negosyo. World War man to siya, mao to ni uli iyang papa sa China. Pero si Henry C nagpabilin na diri sa Pilipinas. So di ba 12 ang edad ni Henry C nagsugod na og tabang-tabang sa iyang papa. So sa paglakaw sa iyang papa nagpadayon gyapon siya diri sa Pilipinas og nieskwela siya sa college, no, dito sa Far Eastern University sa FEU ug siya nakagraduate po dito kadtong 1948. Ang iyang edad ato is 24 years old. Kadto nga time pagka-graduate ni Henry C nagsugod na dayon siya og negosyo, no. Ang iyang negosyo ato is kanang mga sapatos, kanang gitawag nga GI shoes, no. Nag-buy and sell siya ani mga GI shoes, no, dito sa US nga iyang ginadala diri sa Pilipinas ug iyang ginabaligya og mahal. Kaysa una uso kay ang mga GI shoes kay gikan man sa gira ato. Pero katong nga time wala pay tindahan si Henry C. So katong nahitabo 1948. So atong tan-awon karon, no, diri magsugod ang ato ang video, diri magsugod ang ato ang topic kini nga tuig nga 1948. Kaning 1948 mo ni ang tuig na nagsugod og negosyo og GI shoes si Henry C. Pero wala pa siya tindahan, no. Naa pa siya sa karito nagatinda og mga sapatos nga GI shoes gikan sa US. Pero kahibaw ba mo, nidagan pa og napulo ka tuig ang pag-antos ni Henry C sa pagpamaligya, no. 10 years nga way klaro, 10 years nga wala kaayoy halin iyang mga negosyo. Ang ginabuhat ato trabaho lang jud perminti, mamaligya lang perminti, murag wala bitaw kahayag pa kung mubumba or mo success ba ang iyang negosyo nga sapatos. Pero ang gibuhat ni Henry C nagpadayon gyud gihapon siya. Iyang gibuhat abi sa walay klaro iyang negosyo pa is na siya vision ba nga puhon mahimo siyang successful na negosyante sa Pilipinas. So kadto 1948. Then pagka 1958 mao ni ang ikaduha nga tuig na ato ang fokusan. Nganuman kaning 1958 kini siya nagtukod na og tindahan si Henry C in which naa na gitawag nga aircon iyang tindahan. Sa una kay aircon nga tindahan, di na basta-basta imong tindahan ana. So ang tindahan ni Henry C sa una katong 1958 isa sa mga tindahan nga naay pinakauna nga aircon. So 1958, no, si Henry C after 10 years nga way klaro nga pagpaninda, no, walay sure kung success ba pero nagpadayon gihapon kini na tuig 1958 is iya nang nakita o nanay gamay bitaw nga improvement sa iyang business. Pero kung imong tan-awon, imong nahunaon, napulo ka tuig ang gap ana, napulo ka tuig ang gibaktas ni Henry C para moabot ana ang situation nga naa na siya tindahan nga aircon, no. Kay imong tan-awon sa screen from 1948 to 1958 napulo na ka tuig, perti na kaayo na siya ka dugay. Pero naa pa ba si Henry C ana? Naa pa gihapon. Pero kini nga tuig 1958 dili pa niya atong giingon nga success ni Henry C, no. Bisan pag na siya tindahan nga aircon pero dili kani atong gibuhat pasabot nga success, no. So kay imong nadumduman 1948 siya nagsugod og pamaligya og sapatos, 24 pa yung edad ato. Karon 1958 yung edad is 34 na. So 10 years ang gap ana. So kay imong tan-awo, no,
34 ng edad, murag taas-taas ng edad ni Henry C. Ay auto nagpadayon gyapon sa pagnegosyo si Henry C. Atong gipadayon ang iyahang gitawag nga tindahan sa sapatos nga aircon. Then katong 1972 dito na dayon nagsugod ang first o pinakauna na department store ni Henry C. Katong gitawag na SM. 1972 to siya nahitabo. So kung imong tan-awon from 1958 to 1972 ing ana kadugay ang gibaktas ni Henry C. para makabot niya ang iyahang pangandoy na makabuhat o mag-create o kanang gitawag nga department store. Kung imo nang tan-awon, kung imo nang iphon, 15 na katuig ang gibaktas ni Henry C. Gikan atong iyang pinakauna nga tindahan nga nay aircon padulong sa kanang iyahang department store na karon katong 1972. Ang punto diha, perti kadugay kaayo ang gibaktas ni Henry C. Niiha pa siya og pila ka katuigan para maabot na siya nga status sa iyang pagnegosyo. Ang edad niya ani is 48 na, no? Kung imong hunahunaon, imong tan-awon gaina, iyang edad nagsugod siya negosyo katong 1948, katong GI shoes, iyang edad ato is 24 years old. Karon katong naa na siya department store katong SM, ang iyang edad na ato is 48 years old, no? Kung imong tan-awon, no, grabe ang hard work ni Henry C. ani. Gikan pa sa bata pa, padayon gyapon siya sa pagnegosyo hantod naabot niya kanang gitawag nga pinakauna nga department store sa Quiapo. So kana nga department store, ang tinda na diha is daghan na, no. Nanay mga sapatos, nanay mga sanina, nanay mga appliances. Kanang makita nato sa mall bitaw karon sa ato ang panahon. Tumao to 1972 pinakauna nga SM store sa Quiapo. Pagka 1985 dito na pud natukod ang sunod nga SM nga department store ni Henry C. Katong SM North EDSA. 1985 to siya. Kung imong tan-awon, 12 pa katuig ang nilabay gikan atong first nga department store sa Quiapo padulong sa iyang ikaduha nga department store sa North EDSA. 12 na siya ka tuig. Kung imong tan-awon, perti gihapon na siya ka taas, perti kaayo na siya ka dugay na mga katuigan. Ug after ato, sunod-sunod na dayon na kada tuig nagapatukod og SM si Henry C. Grabe kay kataas ang kaagi ni Henry C. sa pagnegosyo, no? From 24 years old to 48 years old. So kung imong tan-awon sa screen, from 1948, mato'y pinakauna nga importante nga tuig ni Henry C. Sunod 1948, katong first niya nga tindahan sa Ermita, katong aircon. Then 1972, katong pinakauna nga department store, katong mall na ni Henry C. Tulo ka tuig. Pero naay nahitabo diya sa 1958 og 1972 sa tunga-tunga diha ng mga katuigan na inahitabo, no? Kay kana siya mauna na mga time nga naigibuhat si Henry C. na mo'y nag-trigger or mao ang springboard na makapatukod na siya atong mga mall na halos kada tuig na katong after sa SM North EDSA niya nga mall nga gipatukod. So unsa kining mga panghitabo between 1958 and 1972. Kana ang iyang pagpalit o gitawag nga bangko, no? Si Henry C. nipalit na siya og negosyo, nipalit siya og bangko. Kana saan na nahitabo? Kadtong 1967. Ug ang tawag ato is Acme Savings Bank, in which dili kayo na siya ilado sa una. O wala na nato ni siya naabtan. Pero karon kanang Acme Savings Bank mao na siya ang gitawag karon nga Banco de Oro or BDO. Na nga time 1967, isa sa mga pinakaimportante gibuhat ni Henry C. sa iyahang pagnegosyo, no? Nipalit siya og bangko in which dako kayog tabang ang bangko sa iyaha para makapatukod og mga mall ato ng mga time na. Nganuman dako kayong tabang ang bangko kay usa kini ka financial institution, no, nga mo support sa imuha kung usa ka negosyante para makapagpadayon ka sa imuhang negosyo. So mao toy nahitabo ka Henry C. no? Tulo ka mga pinakaimportante nga stage or katuigan sa iyahang kinabuhi, no? Sa first stage ato ng mga katuigan, walay klaro katong first 10 years niya sa pagnegosyo. Maligya lang siya permente, malagway kahayag kung napulo to katuig nagi antos ni Henry C. katong 1948. Ikaduha katong medyo ni boom na siya katong 1958 is na siya kwarta ato pero wala niya gi waldas, wala niya gi bisyo, wala siya nagpalit og mga luho niya, wala siya nipalit og mga sakyanan or sa bana ng mga butang. Iyang gibuhat is iyang gipatuyok pa iyang kwarta, no? Hantod nakapalit siya atong gitawag lagi nga bangko nga mo'y ni support na pud sa iya para ma-execute ang ikatulong nga level sa pagnegosyo kanang gitawag nga expansion. So ang lesson nga atong makita sa kinabuhi ni Henry C. is kanang gitawag nga grabe ang pasensya, no? Kung imong iphon jud, no, kung gibalik-balik og ingon sa inyo ha, kung atong iphon grabe kadugay kaayo pila ka katuigan ang iyang gibaktas, iyang gipang-agian, iyang giantos para makuha ang
success sa iyang kinabuhi ug iya pa jud kining naipamana sa iyang mga anak karon katong si siblings. Ang negosyo dili biglaan success. Dugay kaayo na siya. Kung wala kay pasensya sa negosyo, dili ka moasenso ana. Kinahanglan na og tibay ng loob, hard work ug perseverance. Kitang tanan naman tay pangandoy na ma-success na magkanegosyo. Salamat ta ka Henry C. Kay siya ang nagpatunay nga posible jud ay na makuha nato atong mga pangandoy kung kita magkugi lang ug dili mapulan ug dili muundang hantod makabuot nato atong mga pangandoy sa kinabuhi ang gitawag na success. Manang ako dako kay kog pagpasalamat kang Sir Boss Henry C. Kay siya ang nagpatotoo, nagpatunay na posible jud ay makuha atong mga pangandoy sa kinabuhi. Iyang giagian gikan sa sugod, gikan sa iyang pag-abot diri sa Pilipinas, katong nag-uban siya sa iyang papa, hantod nga na successful siya ug naipamana sa iyang anak. Ang iyang kaagi dili basta-basta jud. Mao nang idol Henry C. Unta na mo'y na-learn sa atong vlog karong adlaw og ato ning ma-apply sa ato ang kaugalingon labi na sa atong mga pangandoy na successful sa umalabot na mga panahon. By the way, makita po nga video sa atong YouTube, no? Pwede mo subscribe dito, no? Ang atong YouTube channel is Oy Bisaya Channel. No, makita nimo sa screen sa ubos. Pwede mo subscribe dito para managhan po ta dito na magitawag nga Oy Nation. Okay? So daghan kay salamat sa pagtanaw og maayong buntag. Hantod sa sunod og follow for more.